ang tema karong hapunang igsoon. Pamatud-an nga sayop ang panudlo sa Seventh-day Adventist Church nga tuig 1844 ang pagsunod ni Kristo sa labing balaan nga dapit sumala sa Biblia o referensya. Ining maong topic ang afirmatibo nining maong debatiya si Brother Paul San Pablo Alima o ang munigar ang Seventh-day Adventist Brother Mitchell Bendilio. The same as sa first round sa maong debate, maura gihapon ang maong mga kalagdaan o reglamento sa ilang panagpangi. May tungod dining ilang topic karong hapuna. As well as mga igsoon, maura gihapon ang ato ang hangyo ninyo. Please listen, then bro, please respect yapon sa moderator. Kini inyong moderator, nga kanunay maglingkod kay kapoy magbarok. Okay, timers. Akong pamatud-an nga kining panudlo sa Seventh-day Adventist Church na tuig 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit o sa kinikadakong sayop ka panudlo. Mabasa nato dinhi sa ilang libro Lagda sa pagtuon sa Biblia, Seventh-day Adventist ni South Philippine Union Conference. Dili sa pahina 31 nag-ingon sila sa tuig 1844 si Jesus misulod sa labing balaan nga dapit sa paghinlo sa langit ng santuaryo. Si Kristo mao ang pangulong pare. Dayon ang yutan-ong santuaryo kada tuig ang pare mosulod sa labing balaang dapit aron dito i-offer ang sakripisyo sa pagpasaylo sa sala sa katawhan. Dayon ang atong Ginoong Kristo sumala nila ang pagsulod sa labing balaang dapit diadtong 1844. Nganong nanudlo man niini ang mga Sabadista. Ang unang yung bersyon na ining tuig 1844 dili ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Sumala sa ilang librong America in Prophecy, pahina 380 mo ning atong mabasa. They refers to Adventists understood that the cleansing of the sanctuary was the purification of the earth by the fires of the last great day, and that this would take place in the second advent. Hence the conclusion that Christ would return to the earth in 1944. Ang ilang yung unang bersyon sa tuig 1844 nga mobalik na si Kristo sa kalibutan. Pero napalpak maning pagtulunan sa mga Adventista, nagipangunahan ni Miller, apel na po ini si Ellen Goldwhite, kay si Ellen Goldwhite, tinunan man to ni Miller. But the appointed time has passed, and the Lord had not appeared. The believers knew that God's word could not fail. Their interpretation of the prophecy must be at fault. So giangko nila ng ilang pagsabot sa tuig 1844 sayop. Mao nga si Ellen Goldwhite naghimo og laing bersyon, iyan ang gihilot ning sayop. Nga nasayop si Miller na dili tinuod ng 1844 mobalik si Kristo sa kalibutan. Kung ka ng 1844 mauna ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Ang sayop gihilot ni Ellen Goldwhite. Apaw ta na sakto ba? Dili kay na ako mga hilot na tiwasan hinuon ka sa imong piang. So 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balang dapit, husto ba na? Kung lang unta magsulti ang Biblia sa kamatuoran, masakto na si Mr. Bentilio. Pero sa may giingon sa Hebro Kapitulo 9 versikulo 12, isulat kini na antong unang siglo, first century ang pagsulat ni Hebro. He did not enter by means of the blood of goats and calves. He refers to Christ. He did not enter by means of the blood of goats and calves,
But he entered, past tense, he entered the most holy place once for all by his own blood. Niinin pa lang ang bersikulo na panghimakak na nato ang 1844 sa Batista. Nga ni atong 1844 kung ang pagsulod, pero matod sa iwali sa balaang kasulatan, he entered. Misulod na siya dito sa labing balaang dapit. Asa man di ay ang labing balaang dapit? Ang tubag, Hebro Kapitulo 9, versikulo 24. Dahil wala mo sulod si Kristo sa balaang dapit na hinimo sa mga tao, nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan, misulod siya sa langit, diin na nga tubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Aduna pa ba'y mas labing balaan dapit sa atubangan sa presensya sa Diyos? Napawa na. Kung sa mana, kung naapa. So si Kristo misulod na natubang siya sa iyang amahan dito mismo sa presensya. Kanus ani nahitabo? Diba? Kolosas Kapitulo, Efeso Kapitulo 4, versikulo 10, dusa siya nga mikunsad maura-usab ang mikayab sa lupa sa kalangitan aron lukpo niya ang tibuok kabuhatan sa iyang presensya. Sa ato pa sa pagsaka sa Ginoo sa langit, misaylo siya ngadto sa kalangitan, miadto siya sa presensya sa Ginoo. Mao nga dinhi sa balaang kasulatan sa Kolosas ato mabasa ang diwali ni San Pablo sa nag-ingon 3:1, sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo, tinguhaa ang mga butang nga tua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Sa ato pa sa dan si Kristo misaka sa langit, human nga siya mitubo sa katawhan, miatubang dayon siya ngadto sa Dios kang amahan. He entered into the most holy place. So nagwali na ang mga apostoles na niadtong 1844 nakasulod na si Kristo sa labing balaang dapit. Mao nang dako nga palpak kining prueba o pagtulunan sa mga Batista nga ang pagsulod ni Kristo sa langit 1844 pa. Kung walan unta kini mga sitas nga atong giprobe, makaingon ko nga husto ang mga Batista. Pero sanglit ato man tuuhan ang giingon sa Biblia that he entered into the most holy place. Sa ato pa, sa wala pang tuig 1844, nakasulod na si Kristo. Ang pangutan na kinsa man ng Kristoha kaha nga nakasulod sa 1844. Asa man dahil may iskala si Kristo Mr. Bendelio sa iyang pagsaka sa langit nga 1844 pa man ang pagsulod sa labing balaang dapit. Pero sayop ka na kapag tulunan, dawato nato karong kahaponon kang insakto nga panudlo kining itudlo sa Biblia nga dili 1844 ang pagsuod ni Kristo sa langit, kundili niadto pang first century sa iyang pagkayab sa langit, nakasulod na siya dito sa labing balaang dapit. O kining akong pagprueba, so posinte na sa pagpabarug sa tema na akong gipruebahan. So open ako sa iyang mga pangutana. Ang hapon sa akong kaatbang brother po Alima, ang hapon andam na ka sa pagtubag sa akong pangutana. Andam na, sige, pagkakas. Andam. Ang imong tema nag-ingon, sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist na mao ang 1844 pagsunod ni Kristo sa langit. Pangutana, gigamit nimo ang lagda sa Adventista sa pagpamatod sa imong tema nga sayop.
nga 1844 nung sunod si Kristo sa labing balaang dapit. Mabasa ba sa lagda sa Adventista ang pulong sayop ang doktrina sa Adventista? Mabasa o dili? Kategorikal. Di mabasa kay may kawatan mo angkon na sa kawatan. Sunod pangutan na. Sunod pa na. Kay dili man dahil mabasa. Uyon ka nga imo-imo na to o wala sa lagda sa doktrina sa Adventista. Ako nang giko al kontra pinaagi sa kamatuoran sa Biblia. Kay kung wala pa ni nga kamatuoran sa Biblia, sakto ka Mr. Bindilio. Sunod pangutan. Okay. Kay batot pa nimo imong giyang kontra. Sumala sa Biblia. Mabasa ba nimo sa Biblia na si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa langitong sanctuaryo sa labing balaang dapit? Mabasa o dili? Wala kay kini pagsulat dinhi sa Hebrew 1st century. Akong basahon sa Hebrew 9:12. He did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. So natong 1st century, misulod na. Muna ka ng imong 1844, pilte ko ng palpata sa Bedelio. Objection, Mr. Monitor. Objection. Wala ko nang inyong mabasa sa Biblia. What's up, dali? Ang ako, objection. Ang akong mag-agagot pa Moderator's time. Buwan ka mag-object ka. What's up? Ingnan sa ako. Okay, proceed to your objection. Okay. Ana. Okay. Ano Ano yun? Okay. Okay. What is your objection? Ang akong objection, mabasa ba sa Biblia nga wala ni sunod si Kristo sa labing balaang dapit? Naatay categorical question, answerable categorically. Ni Cristo siya basa, wa siya ditubag sa categorical. Okay. Di yun na mabasa kay sayop na. Kung saan na ipabasa rin mo ng sayop mo na, ang sakto mo maning sa Hebrew. He entered the most holy place mo nang duha na dahil sakto, kayo pa rin pasakto ng ilmong 1844 mo nang di na mabasa kay pirte ng sayop ka pagtulunan ng Mr. Bindilio, unong na sa pagbandilyo ng sayop yung pagtulunan. Sunod pa ko tana. Sunod po na. Iyon ka, matod sa mga apostoles, nagwali na ang mga apostoles, nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Gusto itong pagkasultiya o sa'yo? Sayop lagi ng imong 1844. Walang di yun na imong basa. Ayaw ko pagitae sa buta nga sayop sa Biblia kay pusto ng Biblia. Imo ikarga na imong sayop pagtulunan. Ang mabasa din basahon na ako para makasabot yun ka. Hebrew 9:12. He refers to Christ did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered, past tense, misulod na, to the most holy place once for all by his own blood. Ang sakto nga during pa sa pagwali sa mga apostoles nakasulod na si Kristo. So kung imo pa nang ipasulod ng imong 1844, di na masulod kay sayop man na. Sunod pa na. Pagutana. Ikaw may gawali ka ganiha, kasulti na din ganiha. Na ang mga apostoles nagwali na si Kristo nisulod na sa 1844 sa labing balaang dapit. Sayop man di ay ni, matod pa ni mo. O yung kagay-karot mismo na sayop. Wa lagi magwali ang mga apostoles sa 1844 kay sayop na. Ang sakto kini 9:12 sa Hebro nga during sa mga apostoles gisulat na kay sa Hebro 9:12 nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit. So kanang imong pangutana nga 1844 ang pagsulti pabasa na nimo, di gyud na mabasa kay sayop man na. Pangutana. Ang imong tema, sumala sa mabasa sa Biblia o sumala sa dili mabasa sa Biblia? Diba? Pamatud anako sumala sa Biblia o pamatud anako kanang imong 1844 perting sayo pa kay dili 1844 si Kristo misulod. First century pa nagwali na nga misulod na si Kristo sa labing balaang dapit. So wa na gyud pag-asa o puruhan ng imong 1844 nga may sakto na. Sunod pangutana. Kay matod pa nimo sayop ni nga doktrina sa Adventista. Unsa man kay hustong doktrina sa 1844 kasayop man ka ang doktrina sa Adventista 1844 itukan.
Di na ako obligadong pagsultian ng husto ka sayop lagi na. Ang akong katungdanan din nga bungka kung kura nga sayop pinaagi sa paggamit sa Hebrew 9:12 that Christ entered into the most holy place. Nisulod na siya. So ayaw ko pautan-an ng i-prove na ako din ng 1844 kay sayop na siya kapag tulunan. Imong katungdanan na unya nga imo nang i-prove na correct na. Ang akong pangutana kay ang imong di makonklusive sa'yo. Rapil ka mo, something na sa'yo ang 1844 nga may pagsunod ni Kristo sa sanctuaryo sa labing balaan David. Ito kan ko na usa na yung hustong pagtulungan sa 1844 nga dili sa'yo, sama sa Adventista. Ito kan. Di na ako pagtulunan ng 1844 imo na. Ako lang gi-prove din nga sayop na. Pinagi sa paggamit sa husto nga mga referensya sa Biblia aron mo guba na ng inyong sayop nga pagtulunan kay gihilot naman ni Ellen White ng sayop ni Miller. O sa ako nang giingon na ay manghihilot katiwasan hinunay mong biang na si Ellen White na niwasay ni sayop ni Miller. So pagtana. Mr. Paul, akong pangutana simple. Kay sayop man ang 1844 nga doktrina sa Adventista. Makatugan ka ba sa hustong pagtulunan 1844? Makatugan or dili? Tuba! Kategorikal. Tug-anan tagani ang 1844 sayo, unang sayo, 1844, kay basa na ko sa American Prophecy, inyo man agamito ko ni inyo. Ang inyong unang teaching in 1844, na si Kristo mo balik sa kalibutan sa tuig 1844, na sayop mo. Ang interpretation, according din na sipyat ang interpretation. Ikadong interpretation niyo sa 1844, nga misod si Kristo sa most holy place, na sayop na po. So, ang imong pangutan na makatugan ba ko sa 1844, makatugan ko kay pitin sayo pa. Okay. Sunod po na. Kung si Kristo musulod sa labing balaan David sa 1844, makayo siya dili. Tuba. Di yun na pwede mahimo nga mosulod siya, kaya nakasulod naman siya. Pagawason pa rin mo sa 1844, para mosulod na po 1844. Nahon sa naman ka. Nisulod na ganin itong first century. Pagawason na po niyo papasudo ng 1844. Di yun na mahitabo ng imong ipanaghap, Mr. Bendilio. Ang atong pangutana, Mr. Paul Alima, kung si Kristo musulod sa labing balaan David 1844, makahimo siya o dili? Tubaga, kategori ka, makahimo dili? Di na lagi siya musulod na, kaya isulod na gani, pagawason pa rin para musulod na po. Asa di mo mabasa? Imo na manubrehong si Kristo. Ayaw ay manipulate si Kristo. Gawas na ko, ipabalik ko na po 1844. Posible man na nga musulod ka kaya. Di yun, why yun puruhan namin sakto ng 1844. Kaya naguba na mismo sa kasulatan. Okay. Nga nisulod na si Kristo sa holy place, wala pa gani ang second century sa pagsulat pa sa Hebrew. Sunod pagutangan. O yun ka ba, Mr. Paraima, na ang sanctuaryo sa langit, doon ay duha karong holy place o most holy place. O yun ka, suman sa Biblia, suman. O yun ko ni Ana. Pero si Kristo misurod lagi sa most holy place dito pa sa first century. Gisulat na sa Hebrew 9:12, He entered into the most holy place. Ang sayop diha, bisa pagkatuluhon pa rin mo, holy place, holier place, holiest place. Sayop diha po ng 1844 na misulod. Sunod pangutana. Ang akong pangutana, Mr. Paul Mone, o yun ka ba na sa holy place na dito ang mga candlestick? O yun ka o suma? Why problema na bro, basta ang pagsulod atong gidebatihan nga dili 1844. Di ang pangutana, o yun ka? O yun lagi Okay. ito. Wa ko isupakan na. Ang isupakan ako kanang inyong sayop na pagtulunan. Sunod. 1844 ang pagsulod ni Kristo. Kubak na daan na dinhi pa lang sa Biblia. So, Sunod pangutana. Kung mabasa nako sa Biblia nga nakita sa usas mga apostoles nga si Kristo nagtindo diha sa dapit nga doon ay candlestick nga mawang holy place dito sa langit. So kako mo yun. wa lagi na problema. Kaya nga naman, holy place, most holy place, ang atong gidebatihan ng most holy place man. Nga si Kristo lagi misulod na 1844. Okay. Basta sayop lagi ng imo Mr. Bendilio. 1844 misulod. Guba naman sa 9:12 sa Hebrew. Mator kanimo nga nasunod na si Kristo sa most holy place. O nga ang holy place, lahi sa holy place, kay na ang candlestick. O nga uyon man di ay ka, nga nakita sa usas mga apostolos si Kristo, nga dito siya sa dapit sa holy place, kay na ang candlestick. O nga sa
Tinuod na. Sa mga solid place mo dito, o na pa sa solid place. Tumaga. Ang tinuod kining Hebrew 9:12 ang imo may sayo 1944. So pangutan na. Okay. Kay matod pa nimo ang Hebreano 9:12. Ang Hebreano 9:12, mabasa nimo nga ikan dinusyota si Kristo dito sa solid place. Wala ni ati sa solid place. Tumaga. Daghan atong gipangbasa nako nga he entered into the most holy place. Asa man sa gikan sa dang mikayot man siya. Kay basa na gyanaw dito sa Okay, salamat. Okay. Para daw, tigbasa ka mo ka do. Ako hayong tigbasa kay may na magsulti nga naa atay tigbasa. Okay, atong ihatag na usab ang kahigayunan sa musupak nining maong tema sa gipabarugan sa Taigson Brother Paul San Pablo Lima, sulod sa 15 minutos. Time start now. Okay, mayong hapon mga kaigsunan ko din sa Cebu sa Plaza Independencia. Karon pa kong kakitag debate nga nahibalo siyang sayo pero di siya katugatong siya gusto. Nakuha ba ninyong pawag? Once mo conclude kag sayo, ito ka na gusto. Kaya yung sayo nimo pagkambing sa tao nga sayop na nawa kay mapurog na gusto. Tinaw, nangutana ta, mabasa ba sa Biblia na si Kristo wala ni sulod sa 1844 sa labing balaan dapit? Ang tubang niya, di mo basa. Nakasulod na kaya. Nakasulod na daw. Mauto pa na, kasulod na. Ang pagutan na dito mabuka ni siya. Ha? Ha? Mga kaigsunan ng mga kagalaan, nigamit sa lagda. Gigamit ang 1844 na nisulod si Kristo sa labing balaan dapit. Lagda sa Seventh-day Adventist. Pamatod niya, sumala sa Biblia ang referensya. Gipangutan sa lagda, mabasa mga sayop. Huwag mabasa, kay huwag kawatan mo angkon. Huwag magkunangutan ang kawatan mo angkon bagay. Kaya ang tubag, may utang itong pagutan ang kawatan mo angkon dili. Huwag kawatan mo angkon. Nangutan ang tuman, mabasa ba niya? Nga, salit ang doktrina diha nga 1844 ni Sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Huwag mabasa. Iyon na siya. Dahan siya di pambasa. Usas di basa niya, kinuha mo na yung binusi. O niya, 24. O niya, ang nindot igsoon, may nindot, ni angkon siya na lain ang hulagway sa balaang dapit o sa labing balaan dapit. Yan ni angkon po siya na nakita sa usas mga apostolis nga si Kristo nakita dito sa balaan dapit pa. Sa ato pa ang Biblia, wala di ay na automatic nagtudlo na ni Jesus Kristo. Kay o Kristo pa, dili daw ta na ni Kristo, gitsulat na nakita dito siya sa dapit nagtindog sa duna na adya ang mga kandilero or candlestick. Muna mo mabasa sa Biblia. Atong basahon. Ato to sa Catholic version na di tinuod na sanctuaryo sa langit. Hebrehanon 8:5 atong basahon. Hebrehanon 8:5 yung diri. The worship in copy and shadow of the heavenly sanctuary, as Moses was warned when he was about to erect the tabernacle, for he says, see that you make everything according to the pattern shown you on the mountain. Okay, naabay langit tong sanctuary. Naawala. Heavenly sanctuary mabasa. Ang pangutana, ang heavenly sanctuary igsoon. Giyon sa manipaghulagway kay mao man nagipakita sa Dios kang Moises sa diwa pa siya nagtukod og sanctuary dinhi sa syudad. Mao ni Hebrehanon kapitulo 9 versikulo 1 ngadto sa 3 sa The Living Bible Catholic Version. 9 ngadto sa 3. Yung diri. Now in that first agreement,
between God and His people. There were rules for worship, and there was a sacred tent down here on earth. Inside this place of worship, there were two rooms. The first one contained the golden candlestick and a table with special loaves of holy bread upon it. This part was called the holy place. Then there was a curtain, and behind the curtain was a room called the Holy of Holies. Outside the nun, gisulti ni Apostol Pablo na ang sanktuaryo dito sa langit na gihapon ng kahimtang na dunay duha ka room, duha ka kwarto. Ang holy place na diha ang candlestick. O niya may kortina nga nakaulaan, o niya ang luyo niya ng mga kortina ang the most holy place. Sakto to ya. Nagibasa sa Hebreano 9:12. Pero sa di pa maabot sa Hebreano 9:12, klaro tinaw na si Kristo dito nakita sa dapit sa may holy place. Revelation 1:12 and 13 atong basahon. Revelation 1:12 and 13. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. His hair was white as wool or snow, and his eyes penetrated like flames of fire. Asa nakita igsoon sa Ginoong Hesus ni Apostol Juan dito sa dapit nga naa ang candlestick, mga kaigsoonan, dito sa langit. Unsa gani, balik ko na to igsoon ang Hebreano 9 uno ngadto sa 3, ang dapit sa may candlestick holy place, mga kaigsunan, dili most holy place. Ato masahol. Balik ko na to. When I turned to see who was speaking, there behind me were 7 candlesticks of gold, and standing among them was one of look like Jesus, who called himself the Son of Man, wearing a long robe circled with a golden band across his chest. Okay. Klaro. Ang diya, kaya atong tema, Biblia magreferensya. Nangay mabasa nga si Kristo nakita dito sa balaang dapit nga nadapit diha ang candlestick. Ang diya, kaya na may referensya sumalas tema. Nauna nga sa Selected Messages Book 1 page 125 nag-ingon din in 1844 Christ entered into the most holy place. May pakot kaya na ko yung nabasa siyang niyong sayo, wag yun yung tao nabasa na sayo. Ang normal man na basta gani kaatbang sa pagtuo, di yun na mo yung doktrinas dito mo sa kaatbang, puro mo na sa yung pisag sakto, di ba? Kinsa man ko nung tawanan ka lang na mutugaan mo yung nga sakto ng doktrina niya, kaaway ka supa ka sa mga pagtulunan ka sa mga religion. Mauna mga hikalang mga kaigsoona na inintaglaan sa kahaponon. Isip usakan negative sa tema. Ako lang gisundan siya nga ang iyang Panginoon ni Diyos si Kristo sa most holy place dili na tinawag, dili ko agad ko mapamatod ani. Ako lang gikorek ang iyang nga gihilot ko ni Mrs. White, hindi naman po makabasa si Ellen G. White manghililot. O gani, mabasa na si Ellen G. White mananabang, manghililot pa noon. No? Nga, sa ano 5:5, ang magbutang-butang ta, di ka mataka gawa sa silot. O kung sa silot sa Ginoo. Ano, nagpahilot is Paul, alimat ang Mrs. White, mo to, o po kami siya, ako nagpahilot ko, Brad, niya, gitiusan mo itong ampian.
Unang nakakongkord kong na mangililot si L.G. White nga motiwas pos na piang. Higala, Igsoon, ilan na oras? May ining takna mga kaigsuonan. Atong na suta, opinion ramin po alima ang conclusion nga sayot ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga 1844 si Kristo. Nisulod sa labing balang dapat sa langit. Nga naman, huwag may mabasa. Sumala ko sa Biblia ang referensya. Ha? Nga niya ako ilang kuhan nga libro katekesa ng Catholic Church nga ang bugtong interpret sa Biblia mao lang ang magisteryo nga mao ang Papa sa Roma. Asa ka ha mabasa sa ilang CCC nga nideclare ang ilang Papa nga sayop ang doctrine sa Seventh-day Adventist na 1844 misulod si Kristo sa labing balaang dapit. Kung naay mabasa ng galing, nakatabla. Nga naman, nabasa kung sa kontro man po. Natuwal man na. Nakatuwal man na. Pero, kaya si Brother Alima, buutan kayo ni. Tutog ka po na siyang way mabasa. No? Now, initak na ang mga kaigsonan o mga kahigalaan. Kung di mo gamit kang sayop na, di ka nang gusto. Kahit nasigura kang iyong sayop, wag po kayo ipresentar ng gusto. O yan, sumala sa Biblia, wag imong ibasa ng Biblia, pagutan naon po ka, wag po kayo mabasang sayop na. No? Mao na mga kaigsunan. Mao na nga burden of proof na niya karon, kay negative man ko. Negative ko ang negative mo. Ano nga di ba tiha? Burden of proof na niya, nabingon na siya. Kung mabasa na ko, dili sa Biblia, nasa iyo ang 1844 na doktrina sa Adventista na si Kristo ni Sulod sa labing balaang dapit. O yun na nimong kapilihan. Ang mabasa sa Biblia na mga kaigsonan, wailangan, ako ni puso na, uli ko dumagite. Di ba? O may mabasa, di yun ko, magdali-dali uli ani, kay pintahonon pa na niya, kay ang iyang sumala sa Biblia referensya, ni resulta sumala na niya. Muna, akong tambang ni, sa akong kaatbang, amigo kay nako ni, sa sunod nga debate, ayaw gamita ang Biblia kung wag yo'y kay mabasihan niya. Ingna sa sunod nga debate, pamatod ang ako, nasa iyo, ang doktrina sa Adventista, sa Israel, na si Kristo nisulod sa labing balaang dapit, 1844, sumala na ako. Way nabot ang Biblia. Wala na, wala ka naman na akan ka sa radyo. Ialaman ni sa nagsidya, way nabot ang istasyon. Kaya imong apil-apilon ng Biblia, o di ka makatukan na babasa sa Biblia, nasayop na, katilingbod sa mga taong maminaw, naghimong-himo ka o ideya na walay pasikaranan sa Biblia. Gibasa ni mong Biblia na imong himong punan, na imong tinuod kay na Biblia na mo pamatod, apan napakyas ka kay waka na kapamatod sa Biblia na ang doktrina sa SPE 1844 musulod si Kristo sa labing balaang dapit. Sayop mga kaigsonan niya, di ko nung makahimo muna po na Kristo nga Diyos nila nga di makahimo. Makahimo ba si Kristo pagsulod? Adili makahimo, magbutay kang Kristo pagsulod. Walay mo nga dili mabuot sa Diyos. Lucas 1:37, base kinilang Kristo inutil, kay dili makahimo sa pagsulod sa 1844 sa langit ng sanctuaryo sa labing balaang dapit igsoon. Ang akong Diyos makahimo sa tanang butang na si Kristo. Mahimo niyang tanan. Igsoon, higala, negative mo ko. Negative mo ko. Sa katunggadan sa negative, alang-alang mo yun. Ha? Di ko mo yun. No? Kay negative man. Sa debate, o sa'y affirmative, o sa'y negative. Ang pakyas lang sa atong kaatman karon, nagamit o sumala sa Biblia ang referensya, pero wag yun mabasa ang iyang tema, sumala sa Biblia ang referensya, nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist
nga 1844 nisulod si Kristo sa labing balaan nga dapit. Mauna atong hinuktukan mga igsoon. Kamang naminaw karon ang inyong pagtimbang-timbang lang sa debate wala daog wa ipildi nga naman gawas og magpursahanay mo diha sa ako hindi pagdeklarar kaya mo dito di man i-judge ha? Kaya niining debatiha kami ni Brother Paul ang lima kami duha pildi nga naman kami may nigasto sa among kaugalingong plito Brother Paul ang lima praise the Lord. Pero may mo diha nataplan na mo dili pa na mo ang inyong mga plite kamong doang Brother Paul ang lima aron dili mo ang taong mapilde amo na po ng dawaton aron kami puros na po di daog no? Kaya nga mo dili ba na kay sonan ng mga kahigalaan layog sa rason pero way labot ko rason mga higalagigson pagpaka na itong Ginoo ayaw mo okay dagang salamat may hapon karatong taran. Dagan pag-usap o masipang pagpak ang ato ang negative side, Brother Mitchell Pandilio. O karon na rin nata sa cross-examination nga magikan sa atong affirmative side, sulod sa 10 minutos. Time start now. Mr. Mitchell, kung kining pagtulunan sa Sabadista nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit husto ni yun sa manimo pagkasayod nga 1844 ang pagsulod ni Kristo sa labing balaang dapit. Daghang salamat sa simple nga pangutana. Ang tubag is very simple. Giyon sa nako pagkasayod kay niya dinhi sa selected messages book 1 page 125 Christ entered into the most holy place in 1844. Salamat sa nindot nga pangutana. Ang tema sumala sa Biblia referensya sunod nga pangutana. Kanang selected message kang kinsa man nga sinulat Kailing right. Mo alang-alang po niya sa inyong Santo Papa. O niya referensya man, wa man naging ng referensya nga ang amo ng referensya, ang Katolik referensya lang dili ang amo, dili ang salain. Mao na nga kay sumala ba sa referensya ang Biblia, mababasa nung tanin mo diri nga nagtugan po ning nasayop ang 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Sunod pangutana. sa ato pa si Ellen Goldwhite ra ang miingon wala ang Biblia. Excuse me. Sa ato pa kay matod pa nimo si Ellen G. White lang magkahiniingon ug mo na imong source sa imong kasayuran. So sa ato pa si Ellen Goldwhite ray miingon nga 1844 ang pagsuod kay so wa na sa Biblia. Magtubag na ko. Ayaw nang sa ato palagi kay apel ko ana. Nagdebate ko ta. Sa ura. Ang giingon ni Ellen G. White naghatag siya ng saktong tuig na si Kristo ni sulod 1844. Ang inyong libro nagtudlo nga si Kristo ni sulod sa labing balaang dapit. Natubag ang pangutana kay ang pangtima sumala sa Biblia referensya. Sunod nga pangutana. So sa ato palagi kanang tuig 1844 nga si Kristo misulod sa labing balaang dapit kang Ellen Goldwhite ra na nga teaching nagsulti ang tinuod kuna maka. Okay, wala gyud na magaksilin si White. Nga naman, napamatud-an man sa Biblia nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Human siya nakita ni Apostol Juan nga nagtuwa dito sa balaang dapit. Mao nang gihatagan lang sa ni Ellen G. White unsang tuiga ni sulod. Kay si Kristo makasulod sa bisan unsang tuiga kay akong Dios dili inyutol. Bisan kanus amo sulod. Ang imo ra inyutol kay di na makasulod itong 44. Ining Hebro kano sa man nagisulat? O ka ba nga nasulat din atong unang siglo? Excuse me, Meditor. Out of context. Ang tema sayop ang doktrina sa Adventista wa gyud nagtima kanus ana sulat ang Hebro. Ibalik sa tema kay ako kubanan masa ang pintuha. Counter objection, Mr. Moderator, ang among tema sumala sa Biblia referensya. Nagamit ko ining Hebro aron gumpo nako nang giingon sa ilang maestra nga si Ellen Goldwhite 1944. So ang ako premise kining Hebro nasulat pa ni atong unang siglo o yun kadili. Okay, ruling sa duha ka objection. Brad Mitchell, ang pangutana ni Brad Paul is valid.
your objection is not granted. Excuse me, Mr. Moderator. Kaya pa pahalata. Excuse me. Why? Excuse me, Moderator. Moderator's time. Excuse me. Ruling, oh. Always respect the ruling of moderator. Ganun, valid man. Kasi ang affirmative side. Ang affirmative side, naa sa right, nga ipangutana ang iyang gipabarog. Gigamit niya ang Hebrew sa ipagpangutana. So naa sa right. Excuse me, Mr. Moderator. Ang tatala po ka ng clarification sa kamay. Clarification sa kamay. Gigamit niya ang Hebrew, excuse me ha, munispeto ko sa imo, pero ay klaro. Sige. Gigamit niya ang Hebrew sa pagpamatuod nga si Kristo sulod sa malabing balaan dapit. Wala gamitan niya ang Hebrew kanos ang gisulat. Inaw sa mga phone. Iyang gipamahayag kadina. Nga Wala gusto. sa kita naman ito na gipamahayag sa atong affirmative side nga first century ni sunod. Ito niya ang Hebrew 9:12 ang affirmative side pwede niya nang magamit ang iyang mga statement kay siya ang affirmative. So ikaw nga negative, obligado kang mutubag sa claim sa affirmative side. Sakto na. Sakto na. Pangutanon ko niya sa Hebrew 9:12 nga nisulod ba si Kristo wala. Kaya ko pangutanon niya kano sa gisulat. Moderator's time. Please respect lagi moderator. O sabi ato ang say moderate ani. Paway ka sa mga. Naminom. Sa may nadugan ang nilang tugi. Ako naman niya ato ang ruling. Mauma po na ito ang mga rules ani, reglamento. Once yan kumabasa ka o mga argumento sa debate, klaro na ang affirmative side kay siya may claim, pwede niya mapangutana ang iyang mga ipaparo. Affirmative side man, unless kung he is negative. Siya man ang affirmative, kanang iyang ipanggamit, kay imo man ang gisupak na, imo man ang gisupak ang iyang mga statement, so kanang iyang imong gipangsupak ang statement, pwede sa niyang gamiton pag Okay. balik nimo. Okay, Mr. Moderator. So, ang ruling ito, inahanglan, Okay. dito bagyod ka sa Okay. pangutana, kay ang pangutana is valid. Okay, Mr. Moderator. Before na ako naihatag ngayon pangutan Ay, natin. sa kadali. Please proceed. Repeat your question, Rapul. Gigamit na ko ng Hebrew Kapitulo 12 sa akong pagbabarog. Okay, sukna ko lang ikaw kung iling Hebrew ba, nasulat ba rin itong unang siglo? O di ka, ganahan mo itong pag-opera po sa ako. Okay, ang ako tubag ni siya. Matubag na ko na. Pero wata dire ga debate kanus anak gisulat. Pangutan na ako, nisulod ba siya 1844 o dili? Kaya ako tapit man mo na. Wala taga debate yun dire kanus anak sulat ang Hebrew, kanus mo na ato lang ng debatehan, kanus anak sulat ang Roma. Mo na ato debatehan. Okay. Wala taga debate diha. Ang imong tema, ang imong pangutana, i-coincide sa tema. Ang Hebrew nasulat ni atong 1st century, wanay lalis. Pag sumala din sa Hebrew 9:12, he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once and for all by his own blood. Sakto ne, dili, kasigurita. Sakto na. Wagod na sayop. Pero wag nagsulti diha nga sayop ang pagtulunan sa SDA nga 1844 ni sulod si Kristo sa labing balaan dapit. Walay pitsa diha. Walay pitsa gitudlo lang ni Apostol Pablo nga naay ni sulod si Kristo ni sulod sa labing balaan dapit. Gipahayag ni Juan prior siya ni sulod nakita si Kristo sa balaan dapit. Unya gitudlo ni Ellen G. White nga 1844 siya ni sulod. Sulod nga pangutana. Kay maingon ka man nga sakto ang akong gibasa nga he entered the most holy place. Nakasabot ka ba og pulong entered? Okay. E-N-T-E-R-E-D? Wala. Nakasabot ko, Mr. Apol Alima, na ang Biblia mo gamit yung usahay o past tense, kadili past tense. Sama sa Juan 17:5. I had glory with you. O niya past tense na, pero present tense. Ang Biblia, dili ni mo na kuan sa grammar, na imong ikuan ang grammar, kay kuan as past tense lang siya, nahitabo na kay maglayo ang Biblia. Sa pinadayag, isulti nga si Kristo nakita ni Juan dito sa Balaang Dapit, sa pinadayag 1:12 o 13, diha sa
Hebreano 9:12, gipakita lang diha nga si Kristo human dito nisulod na po sa labing balaang dapit. O niya gitudlo ni Ellen G. White, kano sa sila sunod 1844. Kaya hindi mo magod sumalas Biblia ang referensya. Basta sa Biblia o kang Mrs. White nga sayop ang doktrina sa Seventh-day Adventist nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844 aron makabarog ang imong diba? Sunod pangutan. Kay nakasabot ka man kaha og pulong entered. Unsa man ang entered? Wa pa kasulod o nakasulod na? Okay, mutubag na ko. Gipahayag ni Apostol Pablo nga nisulod. Nisulod. Pero, wani ko niya nga dili po na 1844. Pero gisulti ni Apostol Juan, prior ana, nga tuwa siya sa balaang dapit. O niya, gihapahayag ni Diyos, aron ka magiyahan, nga 1844 siya nisulod. Kaya ang imong tima, sumala mas Biblia ang referensya. Kung dahan di ka magkabasa, nasayop ang doktrina sa Adventista, nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit 1844. Wa ko'y nahimo, nakabarog ang imong tima. Sulod pangutana. Kining pag-ingon nimo kining pulong entered nakasulod na ug dili kay mosuluray pa. Nagsulti kag tinuod o namaka? Nagsulti ko tinuod kaya di pasabot ni Apostol Pablo ni Ana, wala gahatag siya piksa. Wala siya gahatag sa tuhiga. Di pangayag niya na human dito si Kristo nakita sa balaang dapit, dito na po siya nakita nga nisulod sa labing balaang dapit. O mga kadagapit sa dire sa Ellen G. White, selected ni si Facebook 1, page 125. Ang imong tiba, sumala sa Biblia ang referensya, wa kay nabasa, iwa-iwa na ang doktrina sa Adventista na 1844, nisulat si Kristo sa labing balang dapit sa'yo. Basta, pangmingkawag yun nga makabasa kang referensya o Biblia, anong makabarog imong pangutana? Imong tiba. So sa ato pa, uyon ka na nga si Kristo misulod na sa labing balaang dapit sa pagsulat ni ining mong Hebron. Wa po daligon diha nga pagsulat na ko yan nasulod na si Kristo. Wa yun. Di ko kumuyon. Ang mabasa diha nga nisulod si Kristo. Ang mabasa diha gipakita nga human si Kristo dito nakita ni Juan sa balaang dapit nisulod siya sa labing balaang dapit kano sa 1844 selected mo si Case book 1 page 125. Ikaw wa kay nahimo na ako'y nabasa nga nisulod kano sa aban wa kay nahimo Biblia referensya wa ay mabasa nga sayop ng doktrina kay kanang pagyunin mo sayop wa ay referensya Biblia ni David nimo kay imo-imo na. Sa ato pa kay miuyon ka naman nga kining entered misulod na dayon gisulat ni sa writer ni antong unang siglo. Sa ato pa uyon ka na nga sa pagsulat ni ining Hebrew 9:12 si Kristo nakasulod na sa labing balaang dapit. Di po kumuuyon kay wala dahil mabasa. Wala mabasa. Ang akong uyon ang nagapahayag lang si Apostol Pablo nga human nakita ni Apostol Juan na si Kristo dito sa balaang dapit, iya na pong gitudlo nga nisulod na po siya sa labing balaang dapit. Mao na akong giyuyonan. O niya kaya ang imong tima, sa tima, pamatudan ko na ang doktrina sa Adventista, sayo, sa Adventista, sayo, o sa sayo, 1844, nisulod si Kristo sa labing balaang dapit. Asal dibase, Biblia referensya, matapos lang ang tima, walay nabasa, Biblia referensya, sayo ang 1844, si Kristo nisulod sa labing balaang dapit. Kaya ang Kristo na ko, pwedeng musulod, bisan kano sa kay gamhanan siya, ang tanang butang mahiwo sa Diyos. Sunod pangutana. Uyon ka ba Mr. Bendilio nga ang labing balaang dapit mao mismo ka ng kung diin anaa ang trono sa Ginoo? Okay, matubag na ko. Matubag ko. Atubag. Wag yun, mabasa niyo diha. Na ang gingon diha sa gingon ni Apostol Pablo, ang sanctuaryo sa langit na bahin sa luha. Wala ang dapit o labing bala ang dapit. Hebrehanon 9:1 ngadto sa 3. Wala yun. O ni ang trono sa Dios, kami mo tanong, God is everywhere. Iwan na nang gibasa sa Efeso 4 versikulo 10. Nakahukmanan ni Kristo at sa Diyos na atanan. Pero di mo ko ba kamaturan nga nisulod si Kristo sa labing balaang dapit, human nakita siya ni Apostol Juan na dito sa balaang dapit. O diyan, itudlo ni Ellen G. White, 1844, selected messages, book 1, page 125. Sunod pangutana. Asa day dapit sa imo Mr. Bendilio ang labing balaang dapit? Kung dili ka na maong trono sa Dios. Tubag na ko. Tubag. Ang labing balaang dapit na sa ikaduha na kwarto sa sanctuary. Daghang salawat. Okay, daghang salamat. Leksyon sa pagutana ni Mr. Alima. Nakakita na kabantay ba kung mabasa na ako
sa hindi nga referensya na sayo ang doktrina sa 1844 pilde. Nakadungog mo? Nakadungog ba mo nga nagingot siya? Kung mabasa na ko sa Biblia na sayo pa ang doktrina ng 1844 ni Sulod si Cristo sa labing balaan dapit pilde. Nakadungog mo? Kaya man mo nakadungog. Pag-ingon niya si Antiba, pangatunan ako nga sayo ang Seventh Day Adventist nga doktrina 1844 ni Sulod si Cristo sa labing balaan dapit. Sumala sa Biblia ang referensya. Nagtugan sa tinod ng baka. Di ba klaro? Di ba klaro? Nakabalo silang sayo ang doktrina sa Seventh Day Adventist nga 1844 si Cristo ni Sulod sa labing balaan dapit, pero way gigamit ang basihan ng Biblia ng referensya, pero wag ko kadungog kung saan referensya ang gigamit. Wag ko gigamit, wag ko kadungog kung saan bersikulo ha. Asa sinadagan? Kanos aman gisulat ang Hebrew. Wag mo taga-debate diri kanos ang gisulat ang mga libro sa Biblia. Ha? Dapat affirmative ka, nigamit ka Biblia, sumalas Biblia ang referensya, sayop ang doktrina sa Adventista, 1844 ni Sulod si Cristo sa labing balaan dapit, imong gitudlo, imong ibasa. Diyan bro, no? Inyong, lapit na kung inyong basa, among basahon. Pareha ba na mo gamit sa basas Katoliko? Pareha kami ha. Hinanihan ko doon ang sinulat pare. Huwag yan siya nakacounter. Di ba? Dako kayo itong impact. Dako kayo itong impact. Ano dako impact? Ilang basahon mismo nagtugam ni Apon sa pagtulunan sa afirmatibong Adventista. Karo, nahimo ba ng alima? Wala. Ngayon din yung libro, wala nga basa. No? Great controversy. Na, kung iyan ang gigamit-gamit, pwede kong kubuta sa iyang pangunauna, kay great controversy ko din. Dakong kasamo. Wala, wagod siya naka, di ko siya makasamot sa iyang doktor, sa iyang ipamatod ng sayo. Samok yung kayo sa iyang pangunauna. Mga na mga kaigsunan. Sa Biblia, way mabasa ang iyang tima. Kung sa'yo ganit tima, nigating mo ta. Iyan ang tima ko pamatudan ko nga sa'yo pang Seventh Day Adventist nga doktrina nga 1844 si Cristo ni Sulod sa labing balaan dapit. Muli na pamatuod. Sumala sa Biblia ang referensya. Igamit yung lagda sa Adventista. Abi na kung tuwa na dito. Sa'yo ang doktrina sa SDA na si Cristo ni Sulod sa labing balaan dapit. Wala. Wala. Sa ato pa, ang tema, wala katulhakaw. Kung sabay akong gubuon, wala katulhakaw. Pero ang tema pa, sumala lang niya, aperting baruga. Pero sumala sa Biblia, sorry my love, Brother Paul Alima, na wag tayo mahim sa ani Brother Paul, nagplitig ko tagwagi, nagplitig ko lang tagan ani kasi mabupaolig yun nga, makaingon yun, may pahiwala gusto kaya sumala sa Biblia, praise the Lord, sumala sa Biblia, pero wag ay nakapautuod, sumala sa Biblia. Samot na sa referensya. Ang resulta, ang iyang tema ni diferensya sa Biblia o referensya na iyang gibasihan. Pagpaka na itong Ginoo mga kaigsuonan. Pagpaka na itong Ginoo. Moingon gamit ta na sumalas Biblia sama sa korte, according to these documents. Naago kay dokumento nga makapamatuod. Pag-prove sa imo nga gi-affirm, pag-prove sa imo nga gi-testify, araw dunay kredito, dunay gibugaton sa mga tao ang imong pagpatuod. Pero karon nga hapon ay conclude na ang sumala sa Biblia o referensya ni Brother Paul Alima, we come to the conclusion nga dili sumala sa Biblia ang referensya ang iyang tema, kundi sumala lamang sa iyang kaugalingon. Higala, igsoon, nindot kayo ang atong pagtulong kabildo karon. Ang atong Diyos makahimo sa bisan unsa pagkaluoya ang Diyos ni Paul Alima kay dili makahimo sa pagsulod 1844 sa labing balaang dapit dito sa langit ng pulianan. Daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Dalaygon at
atong pasalamatan dahil O karon ang last ng hatag rebuttal ato igsoon affirmative side Brother Paul San Pablo Alima. Ang nahimo ra gyud ni Mr. Bindilio mong pagbandilyo sa iyang sayop nga pagtuo. Iya ko nung ipabasa sa ako sa Biblia nga sayop ng 1844 nganong basaho man ang sayop ng mga daan. Giyon sa nako pag-prove nga kana sayop, gibasa nako ang Hebrew 9:12. But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place once for all by his own blood. Gipangutanan ako sa nakasabot ka ba og pulog entered? E-N-T-E-R-E-D. Sa nakasabot, unsa man ang pulong entered? Musulod pa o nakasulod na? Nakasulod na. Sa ato pa, sayop lang imong 1844 pang pagsulod. Kaysa pagsulat din ng Hebrew, nakasulod naman. Dahil nang imong sayop na argumento sa man ang imong Diyos, Brad Paul, wa na day kahong imong sulod sa 1844 o balihon po taka. Kung sa man po ng imong Diyos, di kabalo nga hinlo o nahugaw. Ano mo gamit mahagang argumento? Na naghapramang ka na, ang Diyos makahimo sa paghinlo bitang sa butang hugaw sa Leviticus law. Anong gamito po ng 1844 pwede magkasulod? Mahimo po na sa among Diyos. Pero ang imo lang sayop nga no, wala sa Biblia nga 1844 si Kristo bisulod. Asa nagibasa? Gibasa niya ng selected message. Kinsa man ang libro? Libro ni Ellen G. White. Gipangutana ta ganina sa ato pagka ng 1844 di ay kasi Kristo bisulod. Sa libro ng Ellen G. White. Bala. Sa libro ng Ellen G. White. Angay ba na tuuhan ng libro ni Ellen G. White? Kanang inyong writer, angay ba na ng tuuhan? Dini sa iyang libro. So mag-iingon din eh. Usa sa maghigugma sa mga tao sulod sa 150 katuig sa kasaysayan sa Iglesia Adventista mao ang magtutukod ni ini si Ellen G. White. Si Ellen G. White nang edad og siyam gibuno siya sa dakong bato sa iyang ulo. O sa may resulta, maglabad ang iyang ulo kung mupugos siya basa. O imong gibasihan nga statement ka na maglabad ang ulo. Kanang imong 1844 nga giingon Ellen G. White, bunga na sa kalabad sa ulo. Kanang imong maestra gisupak yun ng Hebrew 9:12. Laro niyo? But he did not enter by means of the blood of goats and calves, but he entered the most holy place. Nakasulod na. Pero si Ellen G. White 1844 pa pagsulod, asa man tayo miistala si Kristo. Naglaro-layo din ang imong Ginoo, Mr. Bindilio. Anong tuuha man nato na statement sa imong libro nga si Ellen G. White na gibuno man na sa bato sa ulo, maglabat man ang iyang ulo pagbasa sa ito bagining imong pagtulunan nga supak sa kamatuurang gitudlo sa Biblia, bunga na sa kalabat sa ulo sa imong maestra. Manang perting uya gud ang taon ning atong pagsuodang sa barista, manang di gyud sila makasabot sa Biblia sa mga konteksto ni ini ay ilang nagtukod sa ilang simbahan maglabad ang ulo ug magbasa. Bunga sa pagkalabat sa ulo. Mao kana ang kamatuoran nga naguba gyud nato. Mao nang dili na mabasa sa Biblia ng 1844 kay sayop na ug mo nang atong prueba. Pero iya kong giingon na basahon ko na ko sa Bible na sayop ng 1844. Oy, sayop naman gani ipabasa pa nimo. Mo nang gani wa na sa Bible ka sayop na. Yang kontra kay nasa Biblia. He entered the most holy place. So kanang ilang Kristo nga mao pay pagsulod sa 1844 magduda na kung kinsa na ang Kristo. E daghan man nagpaka-Kristo. Mao na nga ang paghilot ni Ellen G. White sa ilang sayop na pagtulunan ng 1844 gibasa nato sa American Prophecy nga una daang teaching ana nga si Kristo mo balik sa yuta sa tuig 1844 napalpak man ang ilang interpretation naghimo sila bag-ong bersyon nga perting palpakang gihapon nganong mapalpak kay ang inyong gibasihan nga libro sinula sa taong maglabad ang ulo kung magbasa.
Mayang hapon o hinaot, dili maglabad ang atong ulo sa pagpaminaw sa kamatuoran kag ipabuhagay nato karon kahaponon. Dalaygon o pasalamatan nato ang Dios sa kadaugan sa kamatuoran. Palakpakan nato.